Mikael? Mikael, hain ka! Mikael? Mikael? Kinsa ka? Dili ka ngayang mubalik din Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. Ang matuod nga gugma, mulungtad ug way kinutuban. Mga higala, niya ang bag-utang sugilanon nga naguluhan, Abandonado. Tuig 1888. Anissa, kamusta mo? Nganong... Ilitang buhagon, dili ko masugod. Dili ko sila tugutan nga malampo silang buhat-buhaton ako. Dili ko buot nga mahisama nila. Anissa? Ipagkasal ko ni Nana sa anak sa dako sa mong tribo. Human ko madawat ang ilang gahom. Ilitang buhagon, Mikael. Dili ko masugot. Andang bubiya ang kining tanan. Alang ka nimo, Anissa. Nanas na paingon din Oh, dili. Layo pagikan din Kuwal ko makadiyot ang mga salapi o galahas. Karoon natong magamit sa pagpalayo. Eliseo! Eliseo! Anda ba ang karwahe sa luyong bahay ni Mansyon? Magkita na lang kita dito sa tumoy sa hardin. Mas rapido! Una sila din Nana. Una'y tao kining mga Mansyon. Dili mahimo makapalayo si Anissa uban sa itaong nga libro. Kinahanglan yung makit-anta siya. Suhira ninyo ang palibot. O pagkato sila makapalayo. Panghitaan ninyo sila sa palibot! Matuman, Nana! Hey! Akil mo na ho! Huwag mo hunong hangtod na makuha ninyo pagbalik sa Anissa! Panghitaan ninyo siya! Ayaw pabuhi sa akong kamot. Dili ka na unya makahimo sa paggawas gikan ining dakong hardin. Kung mahimuwag ka na ko. Dali. Doon ni ka das pigas tumoy ning hardin.
O makagawas na kita din eh. Anissa! Mahal ko! Uy, kaso. Dali. Kumatog balik sa kong kamot. Tumamimano. Dali na. Anissa! Anong mihunong ka? Nia si Nana. Huwag ko siya makita. Nabati ko siya. Bawion ko niya gikan nimo. Dili ko nakatuhutan. Dali na. Upadayon na kita. Doon lang kita tungoy nga bahin. Tana. Anissa? Ngano? Dili ko mariyo ka nga kung mga tiin. Anissa? Libro. Nain na nitong nga libro. Ha? Nilagpot sa akong pagkadagma kanina. Dili may mong mabuwag ka nako. Ang libro lang ang makapanalipod ka nako. Batok ni Nana. Pangita ang libro, Mikael! Oh, yan. Ako nang ipagkita. Oh, Mira, Anissa. Nakitaan ko na. Anissa, balik. Oh, Nana. Oh, Anissa, asa ka? Anong mitalikod ka? Anissa, mi amor! Oh, ipadayon siya sa paglakaw balik sa among Iyagi Angelina. Tinik na mahimo. Di ka nila mabawi, di ka na po mahal ko. Unmahal ko siya sa paglakaw o idulit ko kining libro pagbalik sa ilugan. Mi amor! Mi amor! Mikael! Mahal ko. Salamat. Ananapag-usab ka nimo ang librong ito. Dali na. Upadayon na kita. Oh, mahal ko. Vamos, mi amor. Tana, mahal ko. Nakagawas na kita gikan sa hardin. Si Eliseo! Hay na si Eliseo! Mikael! Sige na. Palargahan na karon dayon, Eliseo. Sí, señor. Tukong na sila! Tukong! Dili ka nila mabawi, hindi ka na mahal ko. Isa nung sa'yo mahitabo pa. Dili di ka ihatag nila. Dadun di ka sa kong pagpauli sa Espanya. Ikaw, Eliseo. Andam ka ba sa pag-uban ka na ako? Sa tanang higayon, andam ko sa pag-alagad kanimo, senyor. O, tangko na kong kinabuhi nimo. O sa andam usap ko sa pagservisyo kanimo, sa timo kong kinabuhi. Esta es mi casa. Mauning imong Pinoy-anan din sa Espanya. Kadako. Apan mas dako pa gyud ang imong Pinoy-anan dito sa Pilipinas. Gipanagiya ka to sa kong ginikanan. Ingon man usab kini. Apan managsama na silang patay na. Busa, ikaw na lang ang nahibilin ka na akong Anissa. Mikael. Ingon man ikaw, Eliseo. Giisip na usab ka nga kabahin sa akong pamilya. Gracias, senyor. Makapili ka bisan asang lawak nga imong ganahan. Daghang salamat, senyor Mikael. Dali na, mahal ko. Nasayid kong gikapoy ka sa pipila ka adlaw na to nga biyahe. Paingon din sa Espanya. Busa, dali na sa atong lawak aron makapahuway ka.
Mahimo pang, dini ko lang ipahilo na kining itong mga libro ning lamisa, kilit sa imong kama. Unsay imong kama? Atong kama. Kay sugod karon, ang tanan nga anaa ka nako. Imo na usap. Salamat. Wa ko masahit kung unsay ako nahimo sa kanhi kong kinabuhi. O gihatagan ko sa labang makagagahom og lalaki nga sama kanimo, Mikael. Tungod kay ang ngayon lang ka nga higugmaon, Anisa. Di amo, mi amor. Mahal ta sab ka, mahal ko. Anisa. Ngano? Unsay? Dugo. May agas ang dugo sa imong ilong. Oo, kini kaso. Nabaguhan ang tingali ko sa klima ning dapita. Dali. Higla na. Dublihon ko ang imong unlan. Salamat. Dini ka lang ha. Magwa kog basa nga labakara. Aron mabutang si mong agtang. Aron mahunong ang imong pagsunggo. Ubalik ko tayo. Nasahit kong dili ordinaryong sungkol ang kining nahitabo ka na ako karon. Tungod kini kay nalayo gikan sa among tribo kining itom nga libro. Buot silang ako kining gamiton. Apan dili. Bisan unsay mahitabo. Dili ko kini gamiton sa kadautan. Gida ko kini sa akong pagpalayo. Dili lang aron kapanaliptan ko gikan inana. Kundi, aron mahunong na diri ka nako ang pagpasa sa gahom sa amo pang katiguangan. Putlon ko kini. Bisa nagpasabot pa kini sa akong sayo nga kamatayon. Niya na, mahal ko. Salamat. Ugma na yun. Ihukod ko nga itong papilis. Aron magpagkasal na kita, Anisa. Palihukon ko ang akong salapi ni Bahina. Mahal ko. Kunwa na unya ko. Gusto kong ipadayon mo ang imong kinabuhi. Anisa, ayaw pagsulti ko sa niya na. Dili ka mawalan ako. De veras para siyempre. Way bisan usa ka nato nga mokamot ning kalibutan na, Mikael. Busa imposibleng magpakabuhi ko sa way katapusan. Dili ko nimong mahimbiyaan. Sa mga dili ko sa malikabiyaan. Bisan kanus na mahal ko. Busa, buhaton ko ang tanan nga magkauban kita sa way katapusan. Viviremos para siempre. Mabuhi ta sa way katapusan. Mga kasama, dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pa mga sumpay ni Bag-Utang Sugilanon. Abandonado. Tagsulat Marites Parva Albures. Ubos sa direksyon ni John Caracapujanes. Spinner Joel Pensi. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nacurra. Dalit sa RMN Drama.